Good morning mga ka-partner. Salamat sa pag-enter diri sa atong channel. Kini si Partner Edwin, ang inyong real estate business partner. O banin po ninyo sa atong bagong vlog. Ang title, Developers versus Brokerage. Ano kinahanglan nato i-compare ni partner? Nga naman, doon naman tayo mga business partner nga ganahan ko sila maligya ng mga developers kaning mga subdivision ba nga kondo kanang makita diri nga mga subdivision, especially diri sa Cagayan de Oro, daghan man na. Doon na po yung mga residential lot nga yuta lang, doon na po yung mga memorial lot, doon na po yung mga beach lot, doon na po yung mga lot, ayun na ng lot nga lain. Then nakuban po nato mga business partner, ganahan po na sa maligya kaning mga brokerage. Kani ba ipangbaligya sa mga property owner ba ni ipagsumhan na sila mga yuta, baligya na napoy uban nagkalisod, pambaligya ng mga property, may uban pamaligya kay migrate, napoy uban pambaligya bayad sa utang. Kumo na siya mga brokerage lugar ng pambaligya. Oh. So karon ang atong topic kaning comparison versus developer o brokerage. So, doon tayo 5 kabasihan. 5. Mahilig kog 5. Ikaw mahilig kag 5? Oh, sure. Importante ba ning 5 ha? Asa pa ni na kining 5? 5 fingers. 5. Kumagko po sa atong tiil, 5 po na. Tama? So, excited mo maminaw sa ani nga topic para doon na mo i-comparison kung asa niya mo karon ganahan, mamili lang mo. Pero kung bago lang ka sa atong channel, don't forget to subscribe, click the notification bell button para ma-update ka partner sa atong mga realty tips o kaning realty nga mga topic diri partner, para kung ikaw nasa negosyo doon na kay makuha ng mga learnings, lesson, para duha ra nagipaingnan nato diri partner maligya ka property. Either mokita ka or either mamilyonaryo ka. Asa mo gusto ana? Mokita o mamilyonaryo? Ang gagawin ninyo, di ganahan mamilyonaryo? Not before that, bago tabal sugod, ato sang introhan para legit ang atong negosyo. Let's go! Woo! Welcome back partner dire sa atong channel. Yan. So nakita naman ninyo developers versus brokerage. 5 ang atong basihan, comparison, para matimbang-timbang ninyo karon. Asa ba yung ganahan na niya, developers ba po o mag-brokerage? So timbang-timbangan nyo partner ha, timbang-timbangan. Unang basihan, in terms of property inventory. Ikaduhang basihan, in terms of effort, duties and responsibility sa imong pagtrabaho ana. Ikatalong basihan, in terms sa market, kung asay paspas mahalin. Ikaapat nga basihan, in terms of payment. Ikalimang basihan, in terms of commission. In terms of property inventory, sa developers partner is daghan na pwede i-market na may mga subdivision sa Cagayan, tindaghan na. Kandarapa lang diya sa uptown diya sa Lumbiap, tindaghan na diya na Camellia, na Jandorp, na Abram, na Pontipino. Pero tindaghan na diya para pwede ka maligya na kung ganahan ng mga developers kay daghang inventory. Tama? Kani po sa brokerage, dati po nang daghana pero mo lagi. Tagwa to, taglag yung lugar, na talakad, na lagindingan, bisang asa ng mga property, pero ito po daghana. Tapos tabla-tabla lang siya, developer o brokerage, parihara ka daghang inventory. Nya nationwide ya, nationwide.
Kanang example, kanang Camilla. Kaya nationwide na, pati daghan ng inventory ana, na Davao, na Butuan, na Manila, na Cebu. So daghan kayo kag pwede ibaligya ana, kay daghan mag-inventory. Ang brokerage po na, pati daghan na pwede man na mahurot. Pull-an po isa katagiya, iya na pong baligya. Katong nakapalit, iya na pong baligya. So katuyok-tuyok lang yun na partner, katuyok-tuyok yun na. So tabla lang ha, tabla lang, inventory ana, tabla lang. In terms of effort, duties, and responsibility nimo ana sa pagtrabaho, ay kani partner. Sa developer, hayahay kayo ano man. Pag makakomply na nag-requirements ang imuhang buyer, makasubmit na nagdo sa developer, labi kay mangutang manguna sila, installment man na ang process ana sa pagkuha balay. Yahay na ano man, igo ra man nimo i-assess na imong buyer ang pasag requirements dili na kay hago. Mura po naka-advantage aning advantage aning developer kay wala na po'y hago kayo ba sa pag-process kay ngano man na may developers nga mo assess mukuan sa mga requirements ana. Kung ganahan kag wa kay hago birada og developers o ang kanipon sa brokerage ko medyo hago po siya hago ngano man nahanglan pa nimo i-process ang mga papel di ba imo pa nang ipa-check dito sa BIR kung okay ba ng papila wa baka na siya mga penalties dito wala ba na nabayaran ba ng mga taxes ana medyo kaning sa brokerage medyo okay lang siya gamay with regard sa imong paghago ba trabaho nimo ang sa developer medyo relax. Ang sa brokerage, medyo puti. Asa makaganahan? Relax or puti. In terms of market partner, kaning mga developers, mas dako og siya market nga naman maski mga OFW, mga nasa gawas, nga nagtrabaho, even na din na sa Pilipinas, nasa gobyerno, o nasa mga negosyo, dayon ang developers manggod nag-offer manggod nag-installment yan kanibya mga Pinoy kay busog ya kay mangutang ganahan nag-utang so ang market niya daghan kuha okay ganahan man og mga tao mga utang pala utang mga Pinoy good pod yan unlike kaning sa brokerage pod mga partner limited lang po ang atong market ani kay ngano man selected people raman ang pwede makapalit ana labi na mo palit og mga hektarya nga property unya kasagaran biya kay bulto biya na kay wala man ay installment kasagaran cash man na so limited ra ang market kung brokerage muna kung i-compare nimo developer o brokerage mas daghan og halin ang developers mas dali ra ka makahalin kumpara sa brokerage. Now you know. In terms of payment, ay siyempre, kung developers, medyo staggered ang pagbayad, staggered, installment man na, ipaaging bangko, ipaaging pag-ibig, financing, so medyo gaan sa buyer ang pagbayad kay installment man. Kandi pong sa brokerage, ay nako kasagaran ani cash gyud mo na nga dili basta-basta mga kliyente po dani kay pangitaon nato nga mga kliyente buyer kay cash man so ana gyud mas kuan ang developers kay installment ang pagbayad ginagma lang ang brokerage medyo bugat kay kasagaran bulto ang payment bulto ang pagbayad karon kabalo na ka kung asa ang halin nun. Ikay buyer karon asa ka ganahan makaginagmay ra imong mabayad o ganahan kag dagko imong ibayad. Ganahan kag installment ang bayad o ganahan kag cash ang ibayad. Pili na. Comment sa ubos kung asa imong ganahan. Ganahan ba kag developers o ganahan ba ka og brokerage. Last na basihan partner ang ikalima in terms of commission. Mao ni kalipay sa mga ahente makapabuhig dugo o manigid na itong kalipay commission karon before nato isgutan shout out lang ta sa atong mga partners sa Gemcy Realty Cagayan de Oro hello mga business partner kumusta mo diha kayo lang tas kinabuhi ha kayo lang ta keep safe always labi na katong sige biyahe diha amping ta ampo po ta sa Ginoo
Shout out po sa akong mga business partner diha sa Cebu, sa akong mga kaubanan sa buhat. Kaubanan sa buhat. Kaubanan sa Gemsi, akong mga minahal nga mga kauban. Hi guys! Welcome to my vlogs. Kumusta? Now, ato na isgutan kaning last nga basihan in terms of commission. Karon, kung sa developers mga good partners, ang commission nato kay simple ga installment man atong buyer, tigi-tigi ang atong commission ha. Depende so pilay mabayad sa imong kliyente, imong buyer, dito po nag-agad ang atong commission. Medyo nalay challenge nga naman dili man siya bulto. Dili man sa dinagko. Kay ang atong mga commission ana tigi-tigi kay nga naman developers giutang man sa buyer. Ang nakanindot lang pud sa developers kay since nga halinon siya daghan mamalit, kung consistent ka sige halin ka karong buwan na, sunod buwan halin na po ka, next month halin na po ka, halin mag-abot-abot to imong commission mudako pud na siya. Pareha sa Cebu ba nga nami kaubanan dito nga mo average siya 40,000, 50,000 ang bulan tungod kay taud-taud na sa pamiligyang developers nag-abot-abot ang iyang commission. So mauna. While sa brokerage kani ang pinakagahi, pinakakuyaw nakitaan. Medyo challenge siya, medyo dako siya nga trabaho, di ba sa uging niya dako siya nga trabaho, pero kung maigan ka agoy, nako. One shot, one kill ang brokerage. Mamilyonaryo ka di oras gid ang brokerage. Ngano man, depende man na sa imong mahalin, 5% baka or mark up, tama? Kung mark up kag pila ka milyon ana, ini mahalin nimo na siya bisan panikamutan lang nimo sa usa ka tuig makahalin kag isa kay impas tanang utang partner. Grabe. Brokerage, one shot, one kill. Now, it's time for you to choose developers, brokerage. It's your choice kung asa ka gusto. Pero sa akong ikaingon sa inyo ha, ayaw na lang mo pamili po doy. Ang uban ko di po sa brokerage, unang dugay po makahalin. Hindi ba po dali mo trabaho ng brokerage. Dagko lagi pero grabe pong trabaho na. Tira-tira po mo panag sa developers ha. Ang developers medyo dali lagi sa mahalin, labi na ka ng Bria. Kung imo po nang masagunsunan si kagahalin, dako mo po na di makakuan po ka, makalahutay ka ba, makaperform. Ang nakanindot lang po sa brokerage one time. Ang developers medyo tigi-tigi ang commission. So magpili ka kung asa ka. Doon na kay comparison karon developers versus brokerage. Pero ang ako ikasadyo sa inyo ha, dada ang duha. Para duha, kita. Okay. So, yan, partner. So, na kay idea karon. So, gusto na po mahibawan ang imong komentaryo. I-comment sa ubos, sa atong comment section, ang imong mga questions, ang imong gusto pa mahibawan. Kaya ato ng, basin buhatan na to vlog. Then, comment po ka sa ubos. Kaya i-shoutout ka sa next video ha. I-shoutout na po imong ngalan. Basta mo comment ka. Then, like, o i-share po din video sa atong mga kaubanan business partner para na po sila idea no dili lang po kayo na sila gipaboran nga asa ilang baligya developers mga brokerage at least balance ang atong quandary partner ang atong panginabuhi sa reality balance lang bawas lang yan partner. So yan, thank you so much sa pagtanaw ani nga video and don't forget to subscribe. Basi wala pa kang subscribe, click the notification bell button para ma-update ka sa atong next vlog partner. Kini si partner Edwin Pulinar, ang inyong real estate business partner. Kanunay nag-ingon, I am possible, 1 million is possible. Hantod sa sunod, bye and mwah chup chup. I love you.